human kay gilak na ang pultahan. Wala na gyud ko kasabot sa kong gibate. Ingon si Charlie, napakailang extra nga ilisan. Nitubag ko nga, ambot bitaw og wala ba nabasa. Time sa ako sang tanawan. Nakabutang hinoon sa zip bag akong gamit, mang wala gyud di ay nabasa sa ulan. Napoy cover akong bag mong safety ra akong gamit. Ingon si Charlie, hakay ra kayam. Una na didto og kaliko ka para dili ka magsakit. Gitunol pa niya ang towel sa kuha ug ako na yun ang naligo guna. Wala ko kadugay-dugay pa sa CR para makaligo pod si Charlie. Pagawas na ko, nipuli na dayon siya. Nagkuri-kuri ako sa kong cellphone samtang naghulat ko ang mahuman siya og ligo nga wala ra pod yun nagdugay. Dayon, nilingkod na siya tapad sa kuha sa bed. Ngayon si Charlie, 3 hours ra ta dire. Hulaton ra nato nga motuang ning ulan. Check na tuon niya sa gawas. Then nakita ko grimo. Unya kay ako nga kiriwan og kamot, ako po nang gis. Pero nakurat kay ko sa salida kay ang ni-play kay iskandal man sa TV. Haka lagi. Dali eragyod kaayo ko naka-off. Buhi nga po ligi sa management, kamo man hinoon ang murag default channel nila. Hulawa lagi. Parihaw yun ng niga ang mata namo ni Charlie. Og nagtinan-away mi. Nitindog na lang hinoon dayon ko og nagatik-atik og paugas sa akong buhok. Init ya akong naong. Kabalo ko nga pareho man ni Charlie nga dili komportable dito sa sulod. Napay kwarto nga puro sa amin. Nay nasa uluhan sa bed, sa kilid pod og nasa bongbong. Pati kisame. Kada lingi ay kay naagyon. Diyan gikalit kog tawag ni Charlie. Nguta na siya. Kanusa ni mo planong ipahibalo atong relasyon? Tubag ko nga, okay ramanta nga kita lang duha ang nakabalo, di ba? Ingon si Charlie, pero mas nindot man yun tong kabalo apil ang pamilya nato. Nitubag ko nga, sunod na lang siguro, ug mag-18 ako. Dayon ni tindog na siya, o ni dool sa kuha. Dayon gihag ko niya. Nihagar pod ko og balos. Dayon, humanikis na siya sa kong agdang. Nipiyong rapod ko. Gikisa niya ako mga mata, human akong ilong, dayon sa akong lips. Tapang mga langit. Nawada nagkusog akong tuhod, kay mura man na og mahilis. Ginayhinay dayon ko ana niya og gahit, palakaw sa bed. Bisan nag-kiss gihapon siya sa kuha. Igo gyud ni bangga na akong legs sa bed. Gianam-anam ko ana niya og higda. Ug naapod siya sa akong atubangan. Sa unang higayon, naka-feel yun ko gahi sa lalaki. Nga nadakit yun bitaw sa kuha. Ug nikalit siya guno. Ug mura og nahimasmasan. Human kinihigda na lang siya sa kuntapad. Ug ingon siya, sorry yam. Nadala lang ko sa kuang emosyon. Rapod ko og nahimasmasan og niingon ko nga dili pa dapat. Napay tamang panahon para ani. Ingon si Shirley nga pohon mga bot tradyadana. Gihag na lang ko ni Charlie og ni balos rapod ko og hag siya. Ingon siya nga I love you yam. Nitubag pud ko nga I love you to yam. Sa moto nga nakadesisyon mi ni Charlie nga sa gawas na lang magpaabot na mutuang ulan para less sa tentasyon. Nakailis naman po may maong dili na lugi sa gibayad na good for 3 hours sa in. Nadala yun ko sa kahadlok na dili pa ko ready nga mabuntis. Maayo ra pod nga nabuhat ra ni Charlie nga i-control pod iyahang emosyon ug wala mi naabot sa punto nga posible namong mahayan pag-abot sa panahon. Sa moto,
Nga gapadayon gihapon ming nagkita-kita og patago ni Charlie. Usahay kay sa park mi magtambay duha. Usahay maghulat og full moon kay mag-stargazing. Usahay manlaag mi sa videokihan kay mag-video kay. Usahay kay mag-picnic nga magbaon mig mga pagkaon. Favorite namo nga prutas ni Charlie kay apple. Siya na'y kugihan na magpanit og ako ang tigaon. Bitaw, gitudluan po day ko anak niya nga mag-drive og motor taman sa nakabalo ko. Dinay ka sa ana nga nako sa eskwelahan. Samtang galakaw ko sa may building, natingala lang ko nga nakatimaho ko sa perfume ni Charlie. Gilibot din ako na akong pananaw pero wala man ko'y nakitan. Sa kong utok, basin gidaman-daman na ako. Sa padayon ko nga naglakaw. Taod-taod lang kay naay ni kalit og tabon sa kong mga mata. Daan ko pa yun lagi. Naagyod siya. Gitanggal na niya iyang kamot, human niya to bangko sa iyahan. Nangutana pa siya kung yun sa daw na ako pagkaibalo. Ako siyang giingnan na nga tungod sa perfume niya. Niingon pa na si Charlie sa kuha, nga miss daw kaayo ko niya o kung pwede ba daw mo kiss. Ako agi siyang isipatan o ako siyang giingnan na nga dili yun magbinuang. Moday na siya dadto kay na siya gikuha sa registrar. Dahil niingon siya sa kuha, nga gimingaw daw kuno kayo siya sa kuha. Pero ako na siyang gipalakaw kay basin na ay makakita na mo di adto. Basin ma-issue na po. Nag-I love you na lang siya sa kuha og nag-I love you po ko niya. Nangatawa rami og nag-iyahay nagpanglakaw. Pila ka bulan ana nga pareha lang mo ang routine. Uyab kong nasa lungsod barkada ko makauli. Nagsige gihapon og hangyo si Charlie na ibulgar na pero ako yun ang nidili. Pangat ang araw ato sa Picas Barrio, weekdays pa lang, nagkontakay na mi sa mga batchmates sa high school ug ubang silingan. Daghan ang manguli. Biyernes man to sa gabi nga naay pa disco. Sa adlawan ato kay natoy dula silang Charlie. Pero wala ko katanaw kay klase man ako o gabi pali ko maabot dito. Nagsabot na may daan sa mga barkada nga mamaktas ramay paadto sa diskuhan kay duol raman. Nagpahibalo ko kay Charlie ato, pero dili daw siya kasabay sa mua pagpadulong kay sigurado daw ang kauban niya iyang mga teammates, bali silang ubanan ni Alpha. Sa moto nga kami-kami lang ang nangadto nga mga babae halos. Pag-abot sa diskuhan, puro lang pasiaw og sayo. Daghan kayo o mga dayo kay maayo man ang tiyempo sa panahon ato kay wala gyulan pa. Bisi-bisi ra gyud mi og sayaw, pero ako kay naghulat kay Charlie na mosulod sa diskuhan. Nakitaan pa jud nako akong ex didto pag high school, nga si Jay. Pero wala ko ni pansin sa iya. Taod-taod kay naabot na si Alpha og uban pang mga barkada nga lalaki, pero wala nila ni uban si Charlie. Maunang-utana ko ni Alpha kung sila lang ba jud. Nanungog pa yun na si Alpha sa kuha, kay gatik-atik daw ko nga nangita ligi daw kuno kong Charlie. Nangutana pa kong Alpha, nga kamura ligi. Tubag po si Alpha, nangita kang Charlie ba? Diretsuhan na lang god, atik-atik pa yun na siya. Nanungog na po na siya, unsa pa ba'y laing buhaton aning Alpha na maon na may trip ani niya. Ingon si Alpha nga nagbuwag daw sila kay niuli pa daw si Charlie sila. Basin daw nga mosunod rato diri niya. Sa moto nga nagpadayon mi og sayo-sayaw og taud-taud lang kay lain na pud among barkada ang nangabot, pero wala gihapon si Charlie. Nangutana si Alpha kung aha daw si Charlie. Ingon po daw mo isa ka barkada nga naagian daw nila sa may signalan nga naaman daw kunoy kauban nga babae. Uyab man daw siguro to ni Charlie. Mura kong nahotdan og hangin, na siya ko gamay. Naniga na among mata nilang Alpha. Wait, na-hurt day ko gamay. Dako di ay. Basta kay nasakitan ko, bisan dili pa yun to confirm. Ningon pa na akong barkada nga ang kauban daw ni Charlie kay katudang pag-umangko ni Uncle June, nga si Stella. Nakaingon siya nga basin uyab na tong Charlie, kay gasigi daw to sila istorya ni Stella.
ug karon daw ko no, kay kuyog na pod sila. Nahilom jud ko. As in kay nahilom ko. Mura og na mental block ko nga mga pila ka segundo nga wala ko kapangandam sa ato nga panghitabo. Si Alpha ang unang nakapansin. Pero may gani, kay naka-recover pod ko dayon o sa paman ko mag-emotional breakdown. Nangutan na si Alpha kung okay ra ba daw ko. Ni-smile ra kog pinaka-sweet. Hawod kay ko ato kay dugay ra ko nga hawod mag-plastic og smile. Labi na og about kay Charlie. Ningon ko nga, okay raman ko. Ngano kong dili. Bisan nagsakit akong buot, nagpretend lang gihapon kong malipayon. Nahimo kong wild didto sa dance floor. Pataas ang kamot, ambak-ambak, syagit-syagit, ug sabay-sabit sa music. Ang giling-giling pa. Basta kay wild kay ko diadto. Napay nag-offer og sa ka-shot sa the bar. O ako ni balibad. Ang akong auto kay wala na puyo. Mura bitaw og dili na ko madawat na yung ato. Bisan wala pa man ko confirm. Pero murag nabuak na ako ang heart. Pero gisigurado na kung wala sila makita na trace ako nga nasakitan ko. Pag-ili sa music og sweet, niduol na akong ex kay makigsayaw sa kuha. Gisayawan rapod na ako. Kinahanglan ako nga ma-erase sa mga utok nila na apektado ko kung naay uyab si Charlie. Dapat makita nila na wala lang sa kuha ang tanan o dapat matatak silang may na never naging kami ni Charlie o kaya na ako nga mang-entertain o lain nga laki. Kung naman ko'y angay na proteksyonan, walay lain kundili ako ang pride. Nadala ko sa sobrang pride. Nagistoryahanay na miana sa akong ex. Kumustahanay o pagkuman sa music, kay nagtindog na mi didto sa kilid, pero sa lahing side. Layo silang Alpha. Dayon, wala ko kabantay, nga naanaday si Charlie o ni Dool sa mua. Una nga nakapansin si Jay sa yaha. Gitanaw na ko siya nga naisagol na kalagot og ni smile ko. Ningon pa ko, "Oy, hi chairman. Nanaday ka, imuhang ka date, kuyog nimo." Sweet kaya akong smile nga gihatag siya, pero ihang nawong kay seryoso kayo. Ningon si Charlie nga mag-istorya pa ta. Gigunitan niya akong kamot o giguyod ko niya paingon sa kanto sa court na layo sa sound system. So ko kay siya no. Hingan si Charlie sa ko nga mao ni rason nimo nga nung dili nimo ipahibalo sa uban nga uyab ta. Para gawas nun ra kang mang-entertain og lain. Tubag ko nga, ayaw kog baliktara Charlie. Sa tunduha, ikaw ang mas unang nakik-entertain og lain. Ay napa-blind Charlie. Kay kabalo ko sa tinuod. Sige, istoryahi ko. Sa kagikan, kinsa imong kauban. Itubag si Charlie nga sa signalan. Ako siyang gipangutana kung kinsa iyahang kauban. Nitubag siya nga si Stella. Nalang ko'y gipangutana niya. Nitubag ko nga nakay gipangutana. Unsa kadaghan imong pangutana nga naabtan mo pila ka oras usan human. Kapila na daw hugna nga nagkaistorya mo. Unlimited imong pangutana. Ay nako buang nga Charlie kay wala ko gipanganak gahapon. Hana si Charlie. Nganong silosan man nimo si Stella nga wala man may daotang gibuhat. Tubag ko nga, "Oy wow, angay ba ko mupakpak nimo nga nakay kaistoryang lain? Gipaabot ta ka dere. Nangabot na lang ang tanan natong barkada pero wala gihapon ka. Ug himan-himan, may balaan akong tuwa ka sa signalan kay nakay kaistoryang babae." Tubag si Charlie. Daghan ko gipangutana siya party sa Japanese Training Center. Kay dool ra sila unsay mali ana. Nitubag ko nga, di ay ba? Enjoy kay inyong pangutan anay no, kay naabtan man gyud mo kapin duha ka oras. Nitubag siya nga, ayaw pa ko og dudahi og dotan siya ra, kay tarong kong lalaki og tarong ko si muha. Tubag ko nga, kinsay dili magdudaan ng kamulan duha o gabiing dako o gitoyo ginimog wa ni sabay sa mga. Tubag si Charlie, so nagselos ka.
Og mo ning nakisayaw na lang ka sa mong ex. Tubag ko nga, para di ko magmukhang tanga og pinaabot nimo. Kabalo na ka nga sa sugod pa lang, nagduda na silang uyab ta. Unya nakita nilang naay kakaistorya lain og nakaabot pa ang balita sa kuha. Unsa ba ang dapat? Ipakita na ko sila nga naghila ko kay nasakitan ko. Tubag si Charlie nga, unsa ba akong dapat dalian og anhi diri? Kabalo ka unsay rason nga wa dayon ko ni anhi ganina. Kay di ko ganahan nga og magkuyog ta nga naa sila. Kay itrato ra ko nimong barkada. Abi ba nimo di isakit nga idinay ko nimo sa tubangan sa tanan? Nga di ko nimo ang kunon nga uyab. Simple ra kayo kung gihangyo si Moyam. Sukad pa lang atong nagsugod ta, pero dili nimo mabuhat. Kay ngano? Nganong dili nimo kayang ipahibalo sa tanan nga naa na kay uyab ug ako imong uyab? Unsay mali isa ko dili ka proud? Nitubag ko niya nga sa sugod pa lang nagsabot na ta. Nisugot ka. Karon kay maningil ka gingana. Tubag si Charlie nga, katungod na ko ang maningil para di na sama ani ang mahitabo. Karon hagiton ta ka. Ipahibalo sa tanan ng uyab ta. Klarohon na to sa ila nga naatay relasyon dua para di na nato o kinahanglan magtago. Tara. Gigunitan dyan niya na akong kamot o giguyod na pudunta ko niya pero nagpagahi ko o gisulayan ako tanggal iyang pagunit na ako. Motong ni Hunong siya. Hingon si Charlie, tara, nganong ni Hunong man ka? Dili gihapon ni mo kaya? Na kay dili gusto masakitan. Gawas ba sa kuha kay naapakailain? Nitubag ko niya, asa man kagikan na. Nitubag si Charlie nga, so nga nung dili yun mo kaya. Makita yun na ko ang kalagot ni Charlie sa iyang lihok. Sa kadahilamos niya siyang mga kamot, kada tuyok-tuyok niya, sa kada balik-balik niya lakaw sa kong tubangan. Haniingon pa siya nga, kabalo na ko kung ano, dili ni mo gustong mawala ang mga admirers ni mo. Tama ba? Masabtan ra. Sige. Kung inani lang gihapon nga setup imong gusto, mas maayo pa sigurong magbulag na lang tang duha. Na siya ko gamay sa desisyon niya o mga lihok niya. Pero out of nowhere, imbis na muhila ko, nikatawar ako. Ako siyang ignan. Wow, dinalian. Ako ang gihagit ni magbulag. Kay nga no, kay naa na kay naka-reserve na ipolihuman na to. Tabag si Charlie, wala ko'y sala si Moshera. Kabalo ang ginawa na. Nitubag ko niya, nga sure lang yun na. Hana si Charlie, sure na kayo na. Wala ko'y maling gibuhat sa tong relasyon. Gisabot ta kaog taman. Gihatagan ta kaog panahon, pero hangtod karon gahi lang gihapon ka. Feeling na ako, dili na ako deserve ang inani nga relasyon o sama sa mong treatment sa ko. Uyab rata og way makita nga kaila. Kay nga no, dili ka proud nga ako imong uyab. Unsay mali sa ko o ganong dili ko nimo kayang ipagmalaki. Bisan unsaon pa nako balanse og unahuna. Kung nabay mali sa ko pero wala ko'y makita nga rason nga nung dili ka proud sa ko. Padesisyonon ta ka karon. Ipahibalo nato or magbulag na lang ta. Ikaw desisyon para dili ta pariha aning mura rata og gadula-dula. Love kay nako si Charlie pero nako'y bugat nga rason nganong dili ko gustong mabulgar among relasyon sa kadaghanan ug labi na sa ko ang pamilya. Ako siyang gingnan. Gusto kang magbulag ta? Hindi magbulag ta. Dayon ni smile na siya. Dili smile sa usa ka na lipay kung dili smile sa usa ka na sakitan. Og kalit lang ang gisumbag niya ang poste sa kilid. Wala siya katuo nga mao ko mahimong desisyon. Pila pod ka minuto nga wala siya nitingog. Dahil nihilak na siya. Taod-taod lang kay nidol na siya og balik sa kuha. Samtang nagpamahit sa luwa. Hingon siya, grabe kayo. Simple ra kayo kung kondisyon si mo pero mas pilyon pa yun nimo ang mubuhi. Sige, og paminaw nimo na mao na ang mas maayo sa tuwa,
dawaton ko na. Dili na ako ipamugos akong kaugalingon. Bisan unsaon ako og pugong, nitulog yun akong luha samtang nagtan-aw ko sa iyaha. Ngay nahinay, nga naglakaw palayo. Buing yun siguro ko. Abnormal, bugo or unsa pa ba nga angay na word na itawag sa ko. Gisayangan ra nako si Charlie. Pero na ako'y bugat nga rason. Flashback sa ta. Atong third year high school. Sunday to siya. Ang akong ate kay nareklamo nga siya ray tiglabas sa balay. Gihimo na rin mo siyang katabang. Ako manggod kay pambukid nga trabahoon akong gusto o kanunay kong kauban sa kong papa. Si ate dili kay di siya ganahan mo trabaho sa bukid. Bali permi siyang mabilin sa balay o siyang maglihok-lihok sa tanan. Usahay kauban siyang mama o ako mga igagaw. Si ate kay naay na siya uyab nga silingan namo. Dool ra gyud kay sa mua ilahang balay. Dili gyud mayabo ang sabaw. Ang uyab ni ate kay dili gusto sa akong mama. Totol kay akong mama silahang relasyon. Gawas magod sa naibikilda ng pamilya sa lalaki. No read, no write pod ang lalaki. Dili na joke. Grade 2 ra tama ng lalaki. Na classmate pa gani niya sa akong ate o hangtod na classmate pod nako nga 6 years na gani ang gap sa akong ate. Kay sige man og kabalik tungod sa kabugoy. 7 months pa lang silang uyab ato, pero atong adlaw daghan kaayo ang nahitabo nga na blind pass ko sa tanan. Buntag sayo pa lang nagpabikil na akong ate kay nagreklamo lagi. Motong ako ang gisugo sa akong mama og palaba. Di buotan man ko, nanlaba na lang pud ko. Nag-istoryahan na sila sa uyab didto sa payag sa among silingan. Murag na ato sila'y problema. Kay gahilak man akong ate, pero wala gyud may nadunggan nga istorya nila or unsa ba ilahang giawayan. Naniid rami. Akong mama kay masuya lagi sa nawong sa lalaki. Nagyaw-yaw na pud sa balay. Hana pa siya nga. Oh, naidwa sa atbang, murag mga tala. Nagtinutukay lang. Taod-taod kay naghilak-hilak na. Nagyaw-yaw yun na siya unya kami ra sa balay ang nakadungog. Ipaspasan na lang nako na og laba kay nako'y laag inig kahapon. Nakapananghid na hinuon ko kay mama pero ipahuman sa daw sa kuha ang labhonon o sa ako kalakaw. Gidali na nako tanang task nako og pagkaudto niabot na akong amiga kay mga to nami sa Picas Barrio kay naay practice sa search ug maong ubanan nako siya. Sumoto nga nakalakaw nami og tama na hapon ang practice niya. Pagulin ako sa balay na kilom-kilom na, natingala ko ana nga hilom kayo sa balay. As in walay nagtikaw-tikaw. Nakalak pa na ang atubangan maong nitoyo ko ana sa pultahan sa likod. Gi-check na ko ang lamisa kung nangaon na ba sila. Naipagkaon pero walay ni kaon. Itanaw na ko ang mga kwarto. Si mama kay nadi ay sa kwarto og nagpatulog sa kong gamay na igagaw. Namagod ko igagaw na tulo ka buok ka nasa mua kay broken family sila o gamay pa lang ang kinamanghuran. Naginahinay ko para dili makamata ang bata. Nangutan ako kung mama kung aha si papa. Nitubag si mama nga nagpahibalo tawon sa mga tao. Naunsa man kang gisugo manday kag pagpahibalo sa mga tao nga naay pulong-pulong karon. Wa ka naglihok og pahibalo ganina. Nakalimot jud kayo ko. Mo nang gadali-dali ko nga magpahibalo. Dali na kay kong nakagawas na sa balay. Purok president manggod akong papa. Ug tama di ay kinaisulat gikan sa barangay nga ipatapok ang mga miyembro sa alas 6 sa hapon. Kay naay meeting na taga-detachment og barangay officials ang magdala. Nakalimot yung kong paingon sa mga miyembro sa purok. Gibalay-balay na nako nagpahibalo, ang uban kay naingnan na sa kong papa, maong gisundan na lang nako ang agi ni papa. Tama nakaabot ko sa balay sa isa nako kabarkada. Gipangutanan nako kung nakaabot na ba didto sila ha si papa. Pero ingon sila nga human na daw nga napahibalo na sila. Pero lahi po di ay akong mahibalan. Nangutan na akong barkada kung naunsa daw sa mua. Natingala ko.
Ingon akong barkada nga gaaway daw akong mama og ako ang ate. Isog daw kuno kaayo akong mama. Gibunalan pa daw og kahoy akong ate nga naigo daw sa ulo. Daghan kunong tao ang nagtan-aw sa muang balay. Motong nakulbaan kayo ko og nagdali-dali ko og pauli sa mua. Paglakaw doon ako sa udto, ang ako daw ate ug iyang uyab kay nangadto sa balay sa lalaki. Gisugo ni mama na akong igagaw og pagpangutana dito sa akong ate kung asa gibutang ang calculator kay wala man daw sa butanganan. Ug akong ate man daw ang last nga nakit-an nga ni gamit nato. Ang tubag daw sa akong ate kay, ay sus, patik-atik pa yun og pangutana parte anang calculator. Ina lang yun nga gipamonitor ko niya tere. Mao to ang tubag sa akong ate. Akong buotan pod nga igagaw, gisumbong po didto sa akong mama ang insaktong tubag sa akong ate. Dingon pod akong mama nga, ina siya didto nga di na onya siya mo pauli tere. Gihatod pod dayon na sa akong igagaw ang ingon sa akong mama, pero ang tubag sa akong ate, di na magyud ko mouli didto yun. Murag kalapati akong igagaw nga tighatod sa mensahe nilang duha sa akong mama ug akong ate. Pagkahapon ana, niadto na akong mama sa barangay kay naituyo. Pero nagdali-dali na siya uli kay kaulanon man, unya nabi ako'y daghan nga hinalay. Nabdan niya akong ate nga nanghipos og hinalay. Gipangutan na daw niya kung anong niuli pa man. Kaya niingon ba ato akong ate nga dili na siya muli sa balay. Pero nitubag daw na akong ate og nganong dili man ko muli dere, nga ako maning balay. So kay si mama nga gitubag-tubag siya sa akong ate, maong gilaparo niya. Pero kay defense mechanism na biya nato ang musukol kung masakitan ta. Gihapak pod sa akong ate og hanger akong mama. Kay mao man iyahang gigunitan kay atol ba ato nga nanghipos og hinalay. Pakasuko sa akong mama nga nisukol akong ate, gilaparo na niya og taman. Giingnan pa do na niya og isog na ka. Kinsa imong gisaligan. Pero ang tubag daw sa akong ate, nga patya na lang ko. Nagpadala jud si mama siyang emosyon. Human kay nakagunit na siya og binughang kahoy nga naka-arrange siya may terry so giyahang giyapak sa ulo sa akong ate. Naigo sa may agtang akong ate, linya paingon sa dunggan. Gitabang akong ate daw sa mga salingan kay nag-agas na ang dugo siyang saman. Pero si mama kay grabe gyud ang kaisog og gipanglabay sa gawas ang halos tanang gamit sa akong ate. Mao na hitabo. Tinangutan pud ko sa akong mama kung aha matulog si ate karon. Nitubag ra pud ako mama, ay bahala siya. Dito siya sa iyang uyab nga iyahang gisaligan. Tanaw na to kung asa na siya taman. Mura ko og nahugno, siguro kung nako sa balay atong hapuna, dili tumabot og ing ato nga nahitabo silang duha sa akong ate. Kaso kay naaman ko'y gilakaw, maong wa ko'y kabang kaagan sa tanang panghitabo sa balay. Maotong nigawas ko ana og gisubay ang akong ate. Naghihilak siya dito sa may payag. Na iyang uyab o nga mo mga silingan po. Naghilak ko nagtanaw sa kong ate. Loy kay siya. Nagkadugo pa na iyahang sanina. Sa mo to nga giistorya mi sa kong ate. Ug bisan unsaon yun ako og agnis sa kong ate nga muli. Gahi yun pod kayo siya. Ang akong silingan na lang ang naingon nga sa ilasa daw matulog akong ate. Sa unang gabi na dito na natulog kong ate sa tapad namo nga balay. Sa kaduhang gabi dito na siya natulog sa balay sa lalaki. Ang yulat sa kong mama kay ang isurrender sa pamilya sa lalaki o balik sa mo akong ate. Pero imbis na iuli nila, nangadto man hinuon na sa balay para mamalay. Gusto nilang ipakasal na lang daw akong ate silang anak. Nagpasidaan sila nga mga bot sila sa mga sadlawan. Wala ko ato sa balay kay naaligi ko yung meeting sa division o wala ko saksi panghitabo sa panagsabot-sabot nila. Nagdala doon na og mga pagkaon ang lakinan. Napoy mga kauban na mediator, ang konsehal ug ang detachment commander para dili magkasama. Ang istorya riyod sa kong papa, wala man siya problema kung kinsa daw among magustuhan na lalaki. Mosuporta daw siya kung asa ug ang kinsa may malipay. Pero akong mama ang dili yun kadawat kaysa kadaghan daw sa lalaki. Nganong sa kato pa makigminyo akong ate.
Sa mga to nga duha ka bulan sukad pagpamalay, gikasal na akong ate. Wala sila'y kalinaw sa kong mama sukad pagpakasal niya. Naabdan paghalos duha ka tuig, usa gyud sila nagkapasayloy. Mao dyan ni anda kong hinungdan nga nung dili ko gusto mabulgar among relasyon ni Charlie. Kay gawa sa silingan mi, daghan kay chismosa sa palibot. Isa pa pod, basin mapareha ko sa kong ate na maminyo og wala sa plano. Taas pa kay ko og pangandoy para sa kong kaugalingon. Gusto pa na ako nga i-enjoy akong pagkabatanon ato nga tay. Dili pa ko ready sa dako nga responsibilidad. So mao to. Nga gilantaw nako si Charlie. Taman sa natabunan siya sa mga tao. Wala ko nigukod niya. Wala ko ni pugong sa iyahang paglakaw. Bisan pa man, nga naay part sa kong heart nga naglaom, nga makahuna-huna siya sa unahan, og mobalik siya. Nasakitan, og napasakitan yun nako siya. Katunga sa kong pagkatao ang nagmahay. Other part kay nag-ingon nga, tama ra siguro nga gibuhian nako siya. Kay dili pa man pod ko ready sa commitment ug demands niya sa mong relasyon. Pero ang kuno nako nga naglaom ko. Naglaom ko na basi nadala lang pod siya siyang emosyon. Pagkaog madamlag, ma-okay naming duha og balik. Sumotong nibalik ko sa grupo ug wala si Charlie dito. Nangutanan ako nila kung unsang orasa mi manguli. Natingala sila og nangutana kung naunsa ko. Nagpalusot ra ko nga galabad akong ulo. Wala ko'y giangkon. Wala pod ko nagpahibalo nga nisulod si Charlie sa diskuhan. Dili na ko gusto nga maputol ilahang lipay-lipay tungod lang nako. Mong ingon ra ko nga magpadaplin lang sa ko. O ipadayon lang nila ang sayaw-sayaw sa tungan. Lami na kayo ihilak og taman, pero nagpugong lang ko. Nagtanaw ra ko sa nagkuguliyang na mga tao sa tungan. May pa sila kay malipayon. Pero nakahuna-huna pod bitaw ko, nakinsa pa man kaya sa mga tao didto ang sama nako, nga hawod lang magpretend nga okay ug malipayon, pero pariha pod ay nakong nasakitan sa sulod. Wala na mi nagdugay kay dito sa diskuhan ug namaktas na mi pauli. Saba kay sila pero ako kay hilom lang nga naminaw nila. Abi ra pod nila nasakit ra gyud ko maong nahilom ko. Motong pagabot sa balay, didto ko ni hilak og taman-taman. Hingato di ay. Pero sala man pod nako, hindi may ra gyud. Agwan ta kay. Pero bisan pa man sa nahitabo, naghulat gihapon kun Charlie. Naghulat ko nga pagkaugma kay mag good morning gihapon siya. Naghulat kong muhangyo siyang magkita aming duha og magistorya. Naghulat ko nga moingon siya nga, sige, musugot kong dili na lang sa nato ipahibalo atong relasyon. Basta magbalik lang ta. Gihulat na akong ipafeel niya sa ako na siya ang mopaubos og mosabot sa mundo. Pero sama na ako nga kinamanghuran pod, mga taas mi og pride duha. Ni mata kong walay text bisan isa kaniya. Gusto na ako siyang i-text. Pero unsa akong angay na ingon. Nasulod ra pod sa kong utok na basin didto ra gyud mi taman. Or dili pa kaha, basin kinahanglan pa mig panahon do. Sumoto. Nga nagtambay ming magbarkada sa tindahan nila Alpha pagkaugma. Kuyog na ako si Trina og Ayan. Nalingaw ra may istoryahanay didto og taod-taod lang kay nakit-an nila si Charlie. Maong ilahang gitawag og gipaduol. Gipaabot na ko siya nga motan-aw sa kuha, pero mura gyud og wala ko nag-exist dito. Gitan-aw nako na iyang kamot nga nay bandage. Nautan na silang Alpha kung naunsa ang kamot ni Charlie. Itubag ra pod si Charlie nga wala ra. Nabangga ra ni.
Sa moto nga daghan gid kay sila pangutana ni Charlie kay lagi di sila motuo nga nabangga daw. Naminaw ra ko nila nga sigig tinubagay. Gitan-aw ra po nako si Charlie pero bisan isa ka siplat or lingi sa kuha. Wala gyud. Nangutana pa sila kung anong wala miadto sa diskuhan si Charlie. Gisungog pa na nila si Charlie about kang Stella. Nga basin daw gibasted si Charlie ni Stella. Maong nasamad iyahang kamot. Ug mao ko nung wala siya midiretso sa diskuhan. Kaya nag-istorya daw sila ni Stella. Naminaw ra ko nila nga sigig tinubagay. Wala ra pud na nitingog si Charlie, pero wa man pud nasuko. Wala pud ni deny. Wala pud siya nagpahibalo nga naabot siya sa diskuhan og nagkita pagani mi dito. Nagkaistoryahanay pa na sila about sa kong ex. Tana sila sa kuha kung anong gabulag daw mi sa kong ex. Nakabantay po na sila nga wala mitingganay ni Charlie. Mitubag ra po si Charlie nila nga naminaw rami ninyo. Og nagpadayon pa yod ang tubag-tubag nilang Ayan ug Trina. Wala kami naningog ni Charlie hangtod sa nahuman mi dito. Wala bisan ka isa nga ni sampit si Charlie sa kungalan. Wala pa yun siya ni tanaw nako. Sakit man ay. Hangtod sa nibalik ko sa lungsod, nga Domingo pa lang sa hapon. Wala naming Charlie maong di na ko angay magpalunes pa sa buntag, kay basin niya og di na ko niya agion sa balay. Nilaom ko na didto ko niya istoryahon sa lungsod. Naghulat ko og mo text siya nako, pero wala gyud. Sa parihong adlaw og oras sa schedule na mo dati nga magkita sa dike, gihulat na ko siya dito. Pero wala siya niabot. Adlaw, simana, bulan, og padayon nga wala ko niya tingugi. Bisan kaysa. Usahay na lang po siya muuban sa mua kung magtambay mi sa gawas. Kung ginapa-feel niya na wala ko nag-exist, ginapa-feel pod na ako nga walay nahitabo sa mundo. Wala pod ko nanampit siya bisan kaysa. Wala ko nagpakita og kasakit bisan pa man kabaliktaran ng akong gibate. Basta naa siya sa kwandol. Nabtan og pila ka bulan na padayon ming ingon ato sa usagusa. Bisan na okasyon og mag-abot ming duha, mura mi og di na kaila. Hangtod isa na kaadlaw, nakita na ko nga naay back ride si Charlie. Si Stella. Amazing, di ba? Og ni Bea Alonzo pa. Time is the ultimate truth teller. Pinakasakit sa tanan kay ang matinuod ang imuhang duda. Makaingon na lang ka nga tama siguro ko sa sugod pa lang. Nagdali siya kay naa may reserba. Hangtod sa naabot ang bakasyon og nagpahibalo si Alpha na mulag og balik si Lima sa mua. Nagtapok mi ato nga magbarkada ug gusto ni Alpha naman laag daw mi sa underground river. Sa moto nga nagset mi og date kung kanusa, mga dadunon og mga pagkaon. Ang sabot, ikuyog kung kinsay gusto mo kuyog. Ug ang Charlie, gikuyog niya si Stella. Siguro kabalo ko kung unsay purpose niya. Siguro ipamukha sa kuha kung unsa ang kalidad sa relasyon na ginaingon niya nga deserve niya. Relasyon nga proud sa tanan. Walay tago-tago. Walay gikahadlukan. Kalidad sa relasyon na wa nako nahatag sa iya. Sa moto nga nagtapok mi ana silang Alpha. Daghan ming uban na. Ready na ang mga motor. Ready na ang tanan. Nisabay ko ana sa kung isa kay Gaga. Nabot mi sa starting point o gibilin ra namo ang motor sa may puro. Mura o gisunog nako akong kaugalingon dito. Murag papel nga gikunis-kunis ako ang kasing-kasing. Lami na kayo hilak. Lami na iuli sa balay. Og samtang nagbaktas mi, kaya nagpauna man silang Charlie o Stella. Mura ra kog spectator silang duha. Kada bitaw nga naay lisod na tikangon, naa si Charlie nga mo offer og gamot kay Stella. Sa pagpangaon pud namo, iyahapan ng giservan og pagkaon si Stella. Lami lagi pang ipunon ang mga stalactites ug stalagmites dito sa kilid nako og iitsa sila.
Kung unsa ang pagsilbi ni Charlie sa kuha sa panahon nga nanlaag mi na kami rin duha dati, ginabuhat na niya kay Stella. Ang dating swerte nako, nahimo nang iya kay Stella. Hinoon buta nun po ang babae, dili siya lisod higugmaon. Og bisan unsaon pa nako og lingaw-lingaw og katawa sa gawas, di na ako ma-fake ako ang gibati sa sulod. Tumang kasakit og pagmahay. Ug hangtod niabot na ang time nga hapon na ug kinahanglan na namong manguli. Nagbaktas na may pabalik sa giparkingan og motor ug sa dihang hapit na may maabot. Na-slide ko nga sakto gyud nga nabangga akong ulo sa bato. Nibangon pa ko dayon pero natingala ko nga na may basa sa akong dugo. Pagpahid na ako sa akong kamot, dugo di ay. Nasama day ko sa agtang ug nagtulo ang mga dugo sa akong nawong. Hadlo ko noon kay kog dugo. Maong dali ra nang blurred ako ang pananaw. Pero nakit-an na lang nako si Charlie nga nagdagan paingon sa kuha ug dayon na nakong kakulaps. Wala na ako kabalo sa sunod nga nahitabo. Nakamata ko nga daghan ang saba ug nag-alirong sa akong palibot. Nay nagpislit sa akong kamot. Pero ang una na ako nakit-an kay si Charlie nga nasa akong tapad ug nagtan-aw sa kuha. Sa unang higayon human ang pila ka bulan, nag-abot og balik among pananaw. Wala na nako pugngi ang pagtulo sa akong luha. Ato nga time, pwede na kumuhilak. Nanay rason, sakit ako ang samad. Sakit ang bunog sa akong kamot ug tiil, pero masakit akong dughan. Gialalayan ko nila Charlie na mubangon, pero ginawakli na ko na iyang kamot. Ug kay Lima og Alpha ra ko nang gunit. Na first aid na day ko nila. Nanay banda na akong ulo, pero medyo dako ang taba sa akong agtang. Mong advice nila nga moadto ko ospital para ipatahi. Si Charlie ang nagdesisyon sa tanan. Ningon siya na ang magdala sa ko sa ospital. Gisugo niya si Stella na didto pasakyon sa kong igagaw. Pero ako siyang giingnan nga dili ko kay Alpha ra ko mosakay. Tubag si Charlie nga, ay napaginahi dira. Ako na'y magdala nimo sa ospital. Pero nitubag ko nga dili lagi ko. Mingon po na si Alpha nga. Ako na lang mauban kay Shera Charles. Dito na lang sakay si Lima kay Vince. Kitanaw yun ko ana ni Charlie, nga murag na ay sagol nga kalagot o kabalaka. Human kay ni Duol na gina siya og niingon nga, ay na pagdaghag arte. Sabay sa kuha. Tara. Dili pa jud ko katingog ato, kay samot na yung di ko kapangaway kay daghang mata ang nagtanaw sa mua. Isa pa, naa si Stella. Imbis na musunod ko sa yaha, yatubang na ko si Alpha o giagni na ko na manlakaw nami. Kung nabalaka siya nga nasakitan ko sa kong samad, dapat kabalo siya na doble-doble pa ang kasakit nga iyang gihatag sa ko sa pag-uban niya kay Stella sa mulaag. Og miingon na lang pod si Alpha, nga Charles, sa kuha na lang daw mo sakay si Shera. Ay kabalaka, ako na'y dala niya sa hospital. Sa moto nga wala na ko nilingi o nakiistorya pa kay Charlie. Bahala sila, asa pa sila manlupad ni Stella. Wala na ko'y labot. So kadato, gihunong na nako ako ang kabuang siya. Og hangtod tuig ang nilabay nga nabisi ko sa akong kinabuhi. Halos tanang oras na ko kay nasa eskwelahan. Namingaw na po ang barkada kay nanarbaho na si Alpha. Kami kay halos tanan kay gaiya-iya na og paningkamot. Wausa ako naguyab-uyab kay humanon sa nako ang ako ang pag-eskwela. Naisarman po di ay ang kinabuhi nga single. Dinay one time, bakasyon to nga nilaag ko sa city. Dito ko nipundo sa kong igagaw. Nag-post ko ana sa Facebook nga nagpahibalo nga naadto ko sa syudad. Nabasahan na sa kong isa ka amigo nga sutor po na ako. Bali nakailan ako ni siya kay agaw ni siya sa akong barat. Napuday siya sa city, dol sa kampo. Aplikante siya ato sa army. Gimbita ko ana niya nga mulaag didto silang boarding house. Kay gaboard man sila samtang naghulat sa schedule. Ako nga lagan kay nisugot rapot ko.
Udto to nga nag-commute ko paingon siya. Ang landmark nga iyang gihatag kay gate sa DPWH og didto ra daw ko mohunong. Unya tabok lang daw ko sa kanto kay didto ang pasulod sila. Diretso kong biyahe maong dali ra ko nabot. Pagtawag na nako sa iya, sakto di ay nga nagkaon pa siya. Ningon na lang siya nga ipasugat ko siyang ka-roommate kay naapo daw paliton sa gawas. Di daw ko mulakaw kay adtuon ra daw ko sa kanto yun. Gahulat ra gyud ko sa musugat nako nga ingon ni man. Pila ka minuto lang ang niabot kay si Charlie nga nagpayong. Nangasyak ming duha sa dihang nagsugat ang mga pananaw. Wala unay nakatingog. Pero ako ang unang niiwas. Sa pagkakita nako niya, dito na ko na-realize nga di pa day ko okay. Nagpabilin pa di ay ang sakit sa kundugan. Ang kalagot nga nitubo sa kong heart sa unang pagkakita nako nilang duha ni Stella nga nagmotor atong una. Wala gyud ay nawala. Wala na day ko kabalo sa status nilang duha. O napod ko ilabot. Hingon din si Charlie nga kumusta. Wadan ko katingog. Mura ba og namalik ang mga adlaw na bisan kay isa wala ko niya tingogi o wala ko niya lantawa human mi nagbulag dati. O siyang giingnan nga pagpretend nga dili ta kaila. Nasyak siya og nikatawa pero wa ko ni tanaw niya. Ningon siya nga anonsa ko wala na pod ko ni tingog. Hingon si Charlie nga hoy Shera, dugay na to hangtod karon na alang gihapon kay kalagot. Wajud ko nagtagad siyang pangutana. Huwag ako siyang giingnan nga napakay paliton, di ba? Pagpalit na kay maghulat ra ko dire. Gifocus na lang dyan ako akong atensyon sa cellphone. Dugay pa gina siyang nagtindog sa kong tabangan o kabalo kong nagtanaw ra siya sa kuha. Pero wa gyud ko nagtagad. Kadugayan na lang ana kay nilakaw na siya. Hambot og ngano to. Pero nikalit ra gyud og balik akong kalagot kay Charlie. Sumoto nga pagbalik niya, kay na siya bit-bit na cellophane nga naay daghang sulod nga apot. Gitunol niya sa kuha ang payong pero wa na ko gidawat. Wa na pud gyud ko ni tan-aw siyang mata. Moto niingon si Charlie nga, dawata na ba? Nitubag pud ko nga ayaw na. Salamat. Pero wala gyud na siya nilakaw. Ako siyang giingnan nga lakaw na daw aron makauli na ta. Pero ningon si Charlie nga mag-istorya pa daw me. Huwag ako siyang giingnan nga wala na tayo dapat istoryahan. Lakaw na dira kay ikaw man ang nakabalo sa ulian. Pag-una dayon. Hingon si Charlie, hindi tamang lakaw og di ni mo tarungon na imuhang trato sa kuha. Pero ako siyang gitubag nga lakaw na. Gitest yun niya ako ang pasensya. Wagi siya'y plano nga mulid sa dalan pa uli. Nagpangagot nako sa kalagot hangtod sa gikuha na nako ang cellphone o gitawagan na unta nako si Ma. Pero iyahang giilog. Ngayon si Charlie, nga istoryaha pa ko og tarong siya ra. Ako gyud siyang gipamalikasan. Og ato na time, gitanaw na gyud nako na siya siyang mata. Pero nangilid naman hinuon ako ang luha. Ako siyang giingnan. Ngayon sa pa istoryahan nato. Di ba dugay na nimong gipatay atong panagila? Kinsa ba ang unang wa namansin sa tuwa? Kinsa ba ang unang wala nakiistorya? Di ba ikaw? Karon magdemand ka na istoryahon ka. Baga kag nawong ambi na ako ang cellphone. Pero wala ko nagdahom nga mohilak si Charlie. Grabe na siguro niyang pugong ato kay naghahangad naman siya naginhawa og lawom. Pero nagpakilid yod iyang luha. May gani kay wakay tawong nangagi ato. Ug taod-taod lang kay nanawag na si Mike sa kong cellphone. Maong napugo si Charlie nga itunol og balik sa ko. Nanguta na siya kung asan ako. Kung nagkita na ba daw ming Charlie. Nitubag ko nga pauli na mi. Naray gipalit ganina maong nalangay. Sumoto nga gihipos na lang ni Charlie ang payong kay di man ako dawaton para siguro mag-angay ming mainitan. Nibaktas na siya og una sa kuha og nagsunod rapod ko niya. Wala mi nagtingugay hangtod nabot mi sa ilahang boarding house.
Sumoto nga pag-abot na mo sa giabangan nila na room, nisugat day na si Mike nako. Casual rapod ako ang pagtagad niya na same lang sa mga magbarkada. Kakumustahanay unya share sa mga experience. Si Charlie kay naminaw rapod namo ni Mike pero naa siya sa distansya gamay. Pareho sila nga degree holder ni Charlie, mong pang officer ilahang target. Pasado na pod sila sa exam ug naa sila didto para sa physical fitness test. Tabian pod kay si Mike og hingataw unon kaayo maong na-enjoy rapod ko og paminaw niya. Og kadugayan ana kay nangagda na siya og prutas kay nagpalit biadto si Charlie og apple. Nibalibad yo. Gingnan ako si Mike nga di na ko type mo kaon og apple. Ug nihunong nagyud bitaw ko kaon. Nadamay ang apple sa pagdumot nako kay Charlie. Nakabantay ko nga nilingin na si Charlie og lain kaayo og tinan-awan sa kuha. Tigpanit biya nako na siyag apple sa una. Pero naman po'y laing prutas dito, na watermelon og mangga. Nangutan ako kung asa ang pinalit niya sa duha. Paingon niya na siya ang namalit ato mga prutasa, gipili na lang nako ang mangga. Nangutan na pa na siya kung unsa kon type, pinanitan ba or slice lang diretso. Anako na slice lang, kay kutsaraon lang nako. Samtang giandam niya o giserve niya nako, padayon ra yun ming nag-inistoryahanay. Wala ra yun ko'y labot og naa si Charlie makadungo. Iyahan na tong gibuhat sa kwadate nga kauban si Stella. May nang kabalo siya kung unsa kasakit iyahang nabuhat sa kuha. Ngano pud bitaw nga wa siya ni gawas usa para at least man lang mohatag siya privacy namo ni Mike. Hantod sa naboard na dito si Mike dito sa room kay pila na sila kaadlaw nagtambay. Mo nang kadugayan kay nanghagit na siya og laag sa mall. Giapil pa yun niya og hagit si Charlie pero wala ko nag-expect nga nisugot man pod noon si Charlie og niingon nga sige daw. Mosabay daw siya. Gisipatan ako na siya pero wa yun ko gapahalata kay Mike. Nakailan midaan ni Charlie. Pagsulod ni Mike sa CR kay mag-ilis, gisitanan ako na si Charlie pero gihinay ra gyud kay nako ang ako ang tingog. Ako siyang giingnan na, nganong mukuyog pa man ka? Nitubag si Charlie, ay pagbuot kay di ikaw ang nangimbita. Tubag ko nga, ug nibalibad na lang day ka. Hingon si Charlie, ug mukuyog day ko, di man ko pungkol. Kung naa siguro may powers nag-spark na mong tinan-awan duha. Gaungot-ungot yun ko sa kuwang utong. Mura ba og wala ra siya ang nahitabo sa mundo ha? Murag wa ni agi og wa naman sinako kay easy raman kay siya tinagdan. Samot na gyud ko kasuya niya. Sobra tuig kay kong inanto sa kalagot. Unya relax ra kay siya siyang gibate. Wa joy bot. Pagkabantay na nako mo gawasan niya si Mike, diretso na ko og tan-aw ana sa kong cellphone. Si Charlie na dayon ang nisulod og ilis. Bok da ilahang tawagan doa. Ingana na may usually ang tawagan basta sa naa sa field. Namura na po noon may barkadang tulog gikan sa pagbiyahe hangtod sa naabot mismo. Dili man hinuon PDA si Mike, mong di ra na murag chaperon si Charlie. Kung siguro og naka-move on akong Charlie, way siguro og nasugot na nako ni si Mike. Pero sukad man gud atong nahimong ex nako si Charlie, nawala na sa kong hilig ang mga high ug bay na lalaki sa kinabuhi. Simple ra gyud na lalaki si Mike. Iyang liho kay pangrespetado bitaw. Bisan pag wala pa siya sa serbisyo, ang iyang barog og niluhukan kay pang official na. Lahi ra sa kay Charlie nga kiyat og nawong apil ang liho. Dahil nanulod may sinihan na kaming tulo. Naunsa pod bitaw to si Mike nga gipakuyog man noon si Charlie. Napoy Charlie na imbis mo balibad, nisugot pod. Ako ra gyud ang wa nag-ayo ang buot atong laaga. Pero wa gyud nako gipahalata kay Mike. Pagpangaon na namo pagpanihapon, si Charlie na ang gaw na una og adto sa inasal. Mao man namo ang ginaadtuan sa kami pa. Wala ko'y nabuhat kundi ang mosunod. Si Mike ra po dihang gipangutana sa unsay gusto kay kabalo naman siyang wing sa kuwang hilig. Dili ko sure kung nakahalata na ba si Mike pero sa kadugayan kay napansin yun na kung ginahatagan o hint ni Charlie si Mike.
Limitado sila sa rice kay kinahanglan nila ang proper diet. Napil na lang pud ko og limit. Nagsige ra og share si Mike silang kaagi ni Charlie pag-exam. May expectations nila kung masortihan sila na makasulod sa training. Naminaw ra pud ko nila. Pag human og kaon, manggawas noon tami paadto sa roof deck. Pero kay kaihion man ko, nananghid na lang sa ako nga moadto sa CR. Gibiyaan sa nako silang duha ni Charlie. Pero di gyud maayo to nga idea nga nagkuyog mintulo. Mura gyud og nausab ang nahitabo adtong didto mi sa underground river. Ang kalahian lang kay nabaliktad among point of view ni Charlie. Galagot yun ko o ganong nikuyog pa siya nga naman unta siya'y choice nga magpabilin. Di man pareha atong paglaag na mo dati nga wako'y choice kay naman si Lima o kami man ni Lima ang barkada. Pasalamat siya kay di ko pareha nilang duha ni Stella dati na kulang na lang kay Amigason. Mga ahak chod. Bitaw. Pagbalik na ako kay ni-smile na si Mike sa kuha. Pero nakarandam ko nga naagyoy murag mali. Hilom nga naunsa ba. Gikulbaan ako. Pagtanaw po na akong Charlie. Otro pong walay istorya. Naglaka na may padto sa deck. Gwapo man og view kay naay daghang fountain. Di rapod kaayo daghan ang tao kay weekdays man to. Wag yun na ni bulag si Charlie na mo bisan kaysa. Ganahan ra po na siya uban-uban bisan na ako. Parehas min tulo nga nagtindog og naglantaw dito sa atbang sa highway. Danikalit lang ingon si Mike nga muna lang siguro kog uli siya ra pag-istorya sa mga duha ni Charlie. Didto na yud ko nagka-idea nga gitug-anan yud siguro di ay ni Charlie si Mike nga ex ko niya. Nibukal jud kalit ako ang dugo. Gisipatan ako na og maayo si Charlie nga nagtan-aw ra pod sa kuha. Napansin ni Mike ang tension sa mga duha ni Charlie. Maong nagpataas na siya kamot og nahimo na no na mo siyang mediator. Gibalin-balhin na niya ang tan-aw sa mga duha kay wa man gyud gusto mo unag tingog na mo. Naay mga gipang istorya si Mike kadyo og nilakaw na siya. Gitap ni Mike akong abaga human kay Charlie na pod. Usa siya ni wave sa iyang kamot og nilakaw. Gilantaro namo nga nagpalayo na si Mike. Samtang ako napungot na yud og maayo. Bisan unsaon yun nako og inhale og exhale. Wa yun madala akong gibati o giatubang nako si Charlie. Ako siyang giingnan, nganong mangyud ka? Giingnan na takang ayaw ipahibalo kay Mike pero gibuhat yun nimo. Para unsa? Wala gid siya imik. Siyang giing nagbalik. Ikaw nga nakigling kay Stella sa una. Gihilabtan bata ka? Nitubag si Charlie nga. Walay kami ni Stella. Wala yun ko kapugong og libat sa kong mata og sarcastic nga nikatawa. Gigil na kayo kong kamot. May gani kay di ko violent na klase sa babae. Ako siyang giingnan, so walay kamo. Kay failure inyong relasyon, mandamay na lang ka. Tubag si Charlie, dili pa man mo uyab ni Mike. Tubag ko nga, dili pa. Pero ay kabala ka kay hapit na. Ni-action na siya duol na ko pero ni atras pud ko. Ingon si Charlie nga, ang gusto na ko kay maminaw ka nga mag-istorya ta. Tubag ko nga, para asa pa ba? Overdue na Charlie. Kung sa produkto pa na, expire na. Sobrang tuig na tang murag di magkaila. Kung sa pa rason nga bag-uhon pa nato kung nasanay na ta. Pero sa kung una-huna, sakto ra pod nga giistorya mi kay hagbay ra na akong gilomlom akong kalagot niya. Panahon na para makapaningil ko niya. Huwag ako pa siyang giingnan, nga huna-hunaa nga ikaw ang unang wala managad pagkaugma. Gihulata ka. Dili lang adlaw, dili lang simana, dili lang bulan. Nagantos ko. Wa ka naman sin. Pero giagwantan ako. Kay nilaom ko nga isa ka adlaw, human sa tong panagbulag. Mubalik karagihapon ka sa lugar nga atong ginakitaan. Gipaabot ta ka nga magpaubos ka, pero unsa hinuon imong gibuhat?
Kipakita nimo sa kuha nga dali ra ko nimong ilisan. Gipamukha nimo sa kuha nga ako ang nagkulang. Wala na siya katingo. Nagpugong ra siya siyang luha samtang ginaihap nako ang kadasayop niya. Ako pa siyang giingnan nga nanlaag ta sa underground na kay choice nga dili nimo ubanon sa Stella. Kay na ako. Pero unsay imong gibuhat? Naghuna-huna ba ka? Wa man lang kay pakialam sa kong bation. Basta kay magmalipayon ramong duha, diba? Og ngano bang nagbulag ta? Nangayo ra ko si muha gamayng panahon. Pagsabot ra ako ang gihangyo nimo. Okay man unta ta sa una. Mabuhat man gihapon unta nato ang ginabuhat sa mag-uyab kung kita lang duha. Kay para asa pa ba ang validation sa uban? Nga kitang duha kabalo man tang uyab ta. Pero unsay imong mas gipili? Sa kagustuhan lang yun nimong ipakita sa lain natong relasyon. Gipapili ba ko nimo? Kaning tanan hagbay ra na akong gustong istorya si mga yun. Hagbay na. Tuig kapin Charlie. Bisan hay na lang unta nga gikan nimo. Wala ko'y nadawat. Sige daw, be. Pasabta ko si mga rason. Ipasabot sa kuha o ganong human sa tanan. Relax ra kay kang moatubang sa kuha karon. Tubag si Charlie. Nga tuig ka pinsyara. Bisan ba kaisa gipakita nimong nasakitan ka human sa panagbulag na to? Bisan ba kaisa nga giparamdam ba nimong apektado ka nga nahuman atong relasyon? Wala. Bisan isa ka trace, wala. Nagbulag tag Biyernes sa gabi eh. Pagkaugma sa adlawan, malipayon na kang nakigatubang sa atong barkada. Namurag wala ra nimo ang tanan. Oo, gipapili tika. Pero imbis na pilion nimo atong relasyon, gisakripisyo no nimo. Yano ra kay kang nibuhi na murag way pili ato ang napundar na relasyon. Nagulat ka? Nga gawon una man gani kag lakaw nga Domingo pa lang sa hapon. Dungan ta dapat nga mga lakaw kada Lunes sa buntag, di ba? Pero Domingo pa lang, nilakaw na ka. Ikaw ang nag-pause sa tong relasyon. Ikaw po dapat ang nagdesisyon kung gusto man day nimong i-resume. Nagpahibalo ba ka na interesado pa ka sa kuha? Wala. Opposite tanan imuhang gipakita. Nitubag ko nga, so sala na ako nga insensitive ka. Isa pa, unsaon nimo pagkabalo kung bisan kaisa wa ka ni tan-aw sa kong mata. Ay kodot sala Charlie kaysa atong duha. Ikaw ang unang nakipag-link sa lain. Daghan pa yun unta kong ipaningil niya, pero nitawag na akong ig-aga o gipangita na ko. Basin daw og maunsa ko sa gawas nga gabi ina. Paulio na daw ko dayon. Og ako siyang giingnan na lang timan ini. Mudawat kong ako'y maayuhon nimo sa paghatag og rason nga nagkabulag ta. Pero imuha ta ng sala o nganong wala ta nagbalik. Nahilom siya ato. Abi yun siguro niya magpalupig ko niya. Nitalikod na ko ana og nagpaktas palayo. Wara pod siya nagpugong og di yun ko niya hagiton og siningilay kay mahapak yun ako siya listahan. Isulat yun ako sa Manila paper ang tibuok ngalan ni Stella. Sumoto nga pagkasunod adlaw ana kay nag-text si Mike na mag-jogging daw siya sa jogginganan dito sa city. Mong niadto pod ko og naka-sportswear. Nag-jogging min duha ana og pila ka rounds. Usa amin na mahuway og nagistorya. Nangutana pa siya kung kumusta namin Charlie. Nipahiyom mara ko og kibit balikat na pasabot. Kay ambot lang.
Ningon pa si Mike nga maayong lalaki daw si Charlie. Maayo kay mo tagad. Tubag rapod ko, ang ambot lang pod. Ingon pa si Mike nga una gyud nako nakit-an ang imong picture sa iyang cellphone. Wala ko to natuyo kay gibilin raman to niya sa may lamisa. Nay notification og pagsiga siyang cellphone nakit-an ta ka. Natingala pa ko ana ang nganong ikaw iyang screensaver. Gi-check pa nako to nga picture nimo sa Facebook ug mao man gyud. Ikaw gyud. Gawnhaw na gyud ko og unsay connection niyan do. Wala gyapon ko nitingog kay naminaw ra ko niya. Pero murag nalipay akong heart sa nahibalaan nga ako ang gihimong screensaver ni Charlie. Ingon pa si Mike, nga di ba gamay ra kayo ang kalibutan. Nagkaila pa min Charlie, unya magkaila po day mundo. Pero ako nangutanan niya. Natimingan po niya nila agad rin. Mao na tong naimbitata ka atong ni aking adlaw. Kumusta ba inyohang panagistorya? Sa mo to nga gi-share na lang nako kay Mike among kagahapon ni Charlie hangtod sa nahitabo sa mayaging adlaw. Ambot og nganong ing ato ang dagan sa akong kinabuhi. Ang ako mga sutor kay nahimo na noon akong listeners. Dati kay ako ko nag-share about kay Charlie sa dili pa mi uyab. Ato na time kay Mike na pod. Pero thankful ra pod ko silahang pagsabot nako. Ingon pa si Mike, pareho mong naisayop duha. Gipagtigbabaw ninyo ang pride ug hate ug nakalimot mo sa gugma. Pero kanilang yun ako ang masulti ni mo, Shara. Mas nindot mabuhi nga walay pagdumot. Mas nindot mabuhi nga wala kay ginadalang excess baggage sa kagahapon. Masapsay imong utok kumatagan og tubag imong mga pangutana. Kaysa magpabilin sa imong utok og kasing-kasing hangtod sa hangtod. Sure ko nga napay gugma si Charlie nimo. Sure pud kong gugmaan pa kaniya. Tanggalan ninyo inyong pride ug pag-istorya mog tarong. Kamor gyapon duha ang mag-antos ana. Nitubag ko nga. Salamat Mike. Pero ako kabalogod ug asa ko magsugod. Kadumuduol man gud siya sa kuha kay maglagot naman hinuon ko kay di man pud siya magpopos. Nakoy gusto makitaan siya ha pero di yun na ako mahagilap bitaw. Kanang tinuod nga pagmahay o kanang pag-angkon niya, nagkamali siya. Nga sayop siya. Tubag si Mike, basin na wala lang po ni mo tarong nga og tanaw pa. Or basin ba ka ha, nag-focus lang ka sa negative side o nakalimot kag appreciate sa positive side ni Charlie. Nakauna-huna yun ko gamay ato. Didto kay murag na guilty ko. Naman tamang pa nag-istorya ni Mike na daghan ko og na-realize og nabawas-bawasan akong bugat nga gidaladala. Wala pod ko na usab og kasaag silang boarding house kay wa raman pod ko nagdugay ana sa syudad. Bali ni uli ra ko dayon sa mua human sa pila ka adlaw. Wala ko nagsaba ana sa mong barkada nga nagkita mi ni Charlie og siyahang katikaran na naaday plano nga magsundalo. Kadugayan ana kaya nag-post na si Alpha sa group namo og congratulations para kan Charlie kay ready for training na liga. Wala pa gani siya nagsugod og training pero lieutenant na ang tawag siya sa akong mga barkada. Naka-proud pud biya akong palaron nga maabot yun niya. Gikumusta pud nako si Mike og napasar pud niya ang tanan og sama ni Charlie for training na pud. Usa pa man milakaw si Charlie paadto sa Luzon. Nag-arrange na og despedida party ang barkada para siya. Overnight swimming sa beach resort. Higpit ang bili na bawal magdala uyab. Dapat kaming barkada lang tanan. Then pagkabalos sa kong mama nga manglaag na pod mi. Daghan kay na siyag mga pahinumdom sa kuha. Ingato na akong mama. Sukad pagka-disgrasya nako, nahinay ang laag sa mong grupo. Nabalaka ang mga ginikanan kay basin unsa pa ang mahitabo sunod sa mga. Mo nang focus mi og kalit sa eskwelahan or di ba kaha na narbaho na ang uban. Hangtod sa nabot na yun ang gisat na date kung kanus-an na bakante ang tanan. Nag-iyahay mig pangadto sa resort og depende sa kung asa ang gipanukaran. Nayubang nagmotor na apoy mga nag-commute lang. Patlak style to nga laag. Kung unsay kayang dalon, dalon. Pero nag-commit na midaan sa group sa makayang dalon para di magparehas. Nag-iyahay pod mi og dinalanay og tent namo kada isa
para di na may mo gastos o renta sa cottage na tulugan. Unang naabot si Alpha didto kay gikan naman siya sa syudad. Siya na nagkuha sa cottage na plastaran sa mga dala ug nagrenta po siya video kihan. Sunod ming nangabot ni Landrina. Kaming ubana ang nag-commute. Dayon si Charlie na og nag-anam-anam na yun hangtod sa naabot may gisiyam kabuok. Mga alas 2:30 na to nga nakurumi. Wa ako ni pansin sa kay Charlie. Pero kabalo kong ginatan-aw ko niya. Siya rayod ang bida didto. Bilib kay siya ang grupo. Bisan nalipay ko para siya ha. Waayod ko ni tingog ana og nagpahilom-hilom ra kong nag-arrange kunuhay sa mga pagkaon. Nagtinabangay mi og taod sa tent kada isa. Excited kayo ang uban kay murag nakagawa sa hawla. Kay dugay na gyud pod na wa mi naka-outing na tropa. Nag-iyahay sa mga trip nilang buhaton. Ang uban kinaglaglaag, napoy nangaligo na og silang 3 na og ayan kay busy didto og kanta-kanta. Wala po na ako napansin nga si Charlie og asas siya paingon, kaya wala naman po dito. Nilakaw rapod ko nga nadugay kay nakadesisyon ko ang libuto ng resort. Niabot pa ko sa kinatumyan god pero nibalik rapod ko dayon. Hangtod sa nakaagi ko sa may garden nila dool sa may kantin. Busy ko nga gatanaw-tanaw sa mga landscapes ug mga klase sa hanging plants. Ug wala yun ako napansin nga naaday na si Charlie sa kong likod ug nikalit og tingog. Nakuratan jud ko. Nakagunit pagani ko sa kong dughan sa kakurat. Paglingin ako siya ha, kay seryoso kay na siya og no. Ang tana si Charlie, kanus-up ako nimo planong pasayloon. Nitaas jud ako ang kilay. Kay sukad-sukad mang yod, wa ko kadungog niya nga nangayo og pasaylo sa nahitabo na mo. Tubag ko niya, ngano, kay kanus-a ba ka nangayo og pasaylo? Tubag si Charlie, idi sorry. Nitaas pa na og samot akong kilay og ang pinakamalditang facial expression akong gipakita siya. Ingon si Charlie nga, sorry na gani. Tubag ko niya, nga imuha na imo ang sorry na gawa sa ilong. Nagsugat jud iyang kilay. Ingon siya, unsa day nga sorry imong gusto. Tubag ko nga, kanang kinasing-kasing, di parehas anang imong sorry nga pinugos. Kayang iyang lihok manggod kay murag dili yod kinasing-kasing. Lagpas ulo gihapon iyang pride. Ana si Charlie, kadaghan yun na niyag arte eh. Itubag ko nga, huwag di ni mo kaya, hindi ayaw, ayha na kog istoryahag kaya na nimong ipaubos na imong pride. Ana siya nga, ikaw ra may tasog pride na tundua. Nagsorry na gani ko, di pa yun nimo dawaton. Tanawa ra, mangayo pa ganay sorry, unya mangaway pa. Maldito yun. Ako siyang gingnan. Wow. Gusto ka record na ko na imuhang pagpangayog sorry. Aron ma-assess ni mong hungaw ra kayo sa ilong. Tubag si Charlie pod nga. Ikaw daw hatag og sample kung unsa na imong standard sa pagpangayog sorry. Kay ikaw ra may nakabalo og unsay makapasar sa imuha. Ako siyang giingnan nga genuine nga sorry ako ang gipangita. Ug dili lang kay gikan sa tumoy sa dila. Nakapanghilamos na gyud na siya siyang kamot. Frustrated na siya kung saan niya pagpakagat sa kuha. Kay wa man gyud ko'y plano nga makiistorya og tarong niya. Taud-taud lang kay gunitan na niya og galit ako ang kamot o giguyod ko niya pabalik sa cottage. Grabe na kong lugnot og tuyok-tuyok sa kong pulso kay naning kamot gyud kog tanggal. Pero hugot yod iyahang pagunit. Kapila na ako siya giingnan nga buhian ko, pero nagpadayon ra gyud na siya og lakaw. Mura siya gawin na dunggan hangtod na abot na gyud mi sa cottage. Dali ra kay namong nakuha ang atensyon sa tanan.
Halos nabalik na ang tibok grupo dito og natingala na sila kung naunsa ming duhang Charlie. Nangasyak yun sila. Gidala ko ni Charlie sa tunga o gibiraniya na ang monoblock chair sa kilid o gibalhin sa tunga. Human kay gipalingkod ko. Natingala pa na sila kung naunsa dyan may. Dayon gipataas ni Charlie iyang isa ka kamot, mangwa na'y lain pang nangutana. Nihunong na og galit si Trina sa pagkanta. Nanigara na ang mata sa tanan, kay puzzled kaayo sa nahitabo og sa giakto ni Charlie. Sa kuwargi na siya nagtanaw og seryoso kaayo iyang no. Ningon si Charlie, nga lingkod lang diraha, ayaw og hawa. Kung pwede lang yun mo abri na lang ang yuta human kay kanon ko. Init na kaya kung nawong sa sobrang kaulaw. Nangurog na pod ako ang mga kamotog din. Pertipod kakusog ang buto-buto sa kundugan. Public iskandal na gyud ang gibuhat niya. Pero ang napansin ako, kay na-enjoy ra pod nga nananaw ang mga barkada namo sa palibot. Gikuha na niya ang songbook o gihulog ang kanta nga The Past. Pagkasabot nila nga mao day ang purpose ni Charlie nga nako sa tunga kay para kantahan. Ipang-stop ni Trina ang nahunang hulog na kanta para ang The Past na ang ma-play diretso. Pagsugod bitaw og play sa kanta kay nagdungan gina sila tanan og react. Gipangkilig og maayo. Ug ambot lang kaayod. Samtang ako, gamay na lang yung kulang kay mag-collapse na ko kay di na nako ma-explain ako ang gibate. Wag yun na walaan ni Charlie iyang pagtanaw sa kuha. Ako pod, kay nagtutok ra sa iya. I was wrong when I hurt you. But did you have to hurt me too? Did you think a revenge will make it better? I don't care about the past. I just want our love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you. But you must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be, because there is no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Sa sagol-sagol na kong gibati, kadugayan kinitulo akong luha nga naminaw niya. Di na ako ma-explain ako ang gibati. Mura kong nakagawa sa presuhan, not physically but internally. Kitabo na lang nako ako ang kamot sa kong nawong og nihilak na ko og taman-taman. Sukad-sukad strong kay ko sa matasuban. Isa ka beses ra ko nila nakit-an nga nihilak. Ato lang nasamad ko. Walay lugar ang sadness sa kong nawong og naagani ko'y laing kauban. Mapabarkada man o pamilya. Pero ato nga time, wa na ko kapugong sa akong emosyon. Kay nagtsabaw naman jud ko. Gigakos ko na ni Charlie na padayon gihapon siyang nagkanta. Pero kadugayan kay nilubad na po dihang tingog kay bisan siya. Naghilak na po. Gihuman niya ang kanta nga puno gyud og emosyon. Then ingon siya, I'm sorry, I'm sorry. Namakpak pa jud na among barkada namo sa palibot. Og taud-taud lang kay ni syagit og gruphag. Day nandol ang sila tanan ug nihagi sa mga Charlie. Ang uban sila ha kay murag nang hilak pud og apil sa mua. Hilak madala sa kalipay. Pila pod ka minuto o sa minahuman sa comfort hug sa grupo. Pagbuhi na, kay nag-iyahay og pamahid sa luha og nangataw. Ingon pa si Trina, nga lain lagi kayo mo mandamay lagi mo. Nagkatawagi na sila nga naghilak ko'y lag-ingon si Trina. Ingon po si Ayan, ingon bawal magdalaw guyab, kabuing, na inside job manday ta. Nitanaw gina si Charlie sa kuha og niingon nga, paulion mi ninyo, manguli rabod mi. Then ikatawas siya. Nitubag po na si Ayan, nga ay na,
Basin asa pa na nimo ihapit si Shera. Hoy rajod ako ang naingon. Perting pangatawa na mo. Nitindog na pod ming Charlie og nag-agbay na siya sa kuha. Og ako kay nagunit na siyang hawak. Nangutana pa na si Trina kung kanus ara di ay nang the past ninyo. Pero si Ayan ang niatubang kay Trina og niingon nga, ikaw yun no, perte yun kakutihan. Naminaw ka sa lyrics, nga let's not bring the past back anymore. Unya, mangutana pa ka og kanusa. Hingon si Trina, may manang naatayhanaw ba? Atik-atik yun ka oy. Kabaluman kong interesado pud kang mahibalan ang backstory nila. Style ni mo jud. Pero nito bagi si Alpha, tama na. Mag-enjoy rata diri karon. Magpinasaylo ay og pairalon ang gugma. Bawal ang kaguot. Sa moto nga giplay na ni Trina ang tropa na kanta sa Shackle ug dungan ming tanan nga nanganta. Pinakasaba yun mi didto nga cottage. Best yun kay ito among panagbarkada. Kanang makaingon yun may nga enjoy kayo ang tuig nga mga youth kami. Dayon pagkagabi na yun, human pangaon, kay gipang ready na sa mga lalaki ang pang bonfire dito daplin sa dagat. Nag-alirong ming tanan. Nagklase-klase rang istorya, mga kaagi, na mga kahadlokan ug unsa pang gustong i-share. Napoy tigdala og jokes na mo, na itigatara. Basta complete package ni amo ang tropa. Pero ang nakanindot yun dito kay walay ino. Abunda lang mi sa pagkaon og soft drinks. Pagkahuman na ana, kay gusto mga tulog ang uban. Then pagkahuman na ana, kay gusto nang mga tulog ang uban. Nanghipos na mi para walay mabilin nga hugaw sa beach. Pero kami ni Charlie kay nagpabilin. Namalhin lang mi sa may bangko yun dapit sa kahoy. Tay nagsorry ug usab si Charlie sa kuha. Nagsorry pud ko siya. Daghan mig mga realization duha. Og ipang enumerate pa namo ang amo ang natun-an sa nangaging breakdown sa among relasyon. Pero ang pinakanindot kay ang na-realize namo nga pareho nga wala day mi naghunong og paghigugma sa usag-usa. Bisan pa man sa pagkalagyo na mundo. Nangatulog mi ni Charlie atong hapsay ang panghunahuna og kasing-kasing. Tinuod yod na mura mi og nakagawa sa hagbay ra namong gidala-dalang sakit sa dughan. Sa moto, nga pagmata na mo pagkabuntag, gati na bangay na mi og andam sa pamahaw. Gipang init lang ang uban nga sudan, kay naa may dalang portable na burner, kanang pang camping yun. Di raman pod may PDA ni Charlie para komportable ra among barkada, bisan uyab ming duha. Human sa pamahaw kay gaiyahay nag-ilis, kay mga ligo na ligid. Mauli na pod ba ami adto pagkahapon. Pagpangato na namo sa beach, nanlingkod rami ni Charlie sa Dublin. Samtang gatan-aw kay Ayan og Trina nga ga-picture-picture. Si Trina ang ga-model, samtang si Ayan ang take-picture. Gasigig picture si Ayan, unya gasigig yaw-yaw. Human gina-check dayo ni Trina ang kuha ni Ayan. Gasigig ra yun may pangatawa ni Charlie nga naminaw kay Ayan, na di na mad-drawing ang nawo nga gayaw-yaw. Human kay i-check din na ni Trina human sa mga polo ka shots. Wala yun ra ba sila yuhunong og lalis didto daplin sa dagat nga mga dagko kayo tingo. Hangtod na nga ligo na may taod-taod. Nagdula pod og beach volleyball, apil ang tigso, kanang sunugan ng bahay. Dito mi nagdagandagan sa Tibok Resort. Mura lagimig mga bata. Alauna namin ang lakaw human sa mong paniudto. Nag-commute lang gihapon ko ug wa ko ni sabay kay Charlie para naay kauban si Trina nga pauli. Sa boarding house ra ko taman kay klase naman pod. Nagabisitahan na si Charlie dito sa computer shop sa ubos or dili ba kaha sa may dike mi makita. Niundang magud siya trabaho kay na busy man siya ato sa processing pa lang.
Pagkasunod weekend kay niuli ko sa mua. Kilom-kilom na to. Mga alas 5:30 na to. Naglingkod ko sa mong balkon. Taod-taod kay na ako'y nadunggan nga motor nga pasulod sa mua ug nihunong gyud sa tubangan sa mong gate. Pagtanaw na ako, kay si Charlie man. Nakaporma gyud kayo. Nakapantalon, sapatos, dayon polo shirt. Nakulbaan ako kung sa'y tuyo niya dito sa balay. Gisugat na siya sa mong iro, maong ako arapong gibadlong. Nagdali-dali na ko og sugat siya sa gate. Siga na kaya kong mata nga dala sa kakulba, pero ni-smile ra na si Charlie. Gipangutanan na ako siya kung nag-unsa siya dere. Tubag si Charlie, nga mamisita nimo. Dayon ninaog na siya siyang motor ug niingon ko nga, ahak, mapatyan yung ko ani ba? Pauli na lang dito ka. Unsam na siya eh. Gitindak-tindak pa na ako na akong til. Nga di na yun siguro mad-drawing to ako ang no. Hingon pa si Charlie, ay langgod kahadlok. Di lagi na masuko imuhang mamag papa. Gisigahan na yun ako na og maayos sa kumata. Pero hinay ra yun akong tingog para dili may madungog sa lain. Ako siyang giingnan na, nga lakaw na dito ba? Sa lungsod ra kita magistorya. Gahi ayud anak niya gulo eh. Gibalhin na niya ang pananaw dito sa balkon. Nilingi pod ko. Nigawas na day akong papa kay nakabantay pod sa usig sa ero. Moto niyon si Charlie nga mayong hapon call. Ito bagpod si papa nga mayong hapon pod. Pasudla na si Charlie Shara. Nag-atang mangugo sa gate god og wa yun na ako tagig dalan si Charlie kay paulio na lang lagi na ako. Ningon ko nga, dili na. Nara siya gipangutana pang mulakaway na pud ni siya. Gilingin na nakog balik si Charlie og gisigahan pa yun na ako og maayo og mata. Ug ako siyang giingnan nga lakaw na dito ba. Hinay rayod kayo kong tingog na muragwa na nako ginabuka ako ang baba. Pero niduol man yun hinuna siya o gipadaplin ko niya sa gate. Human nilargo pa dool sa mong balkon. Haka yun lagi. Di na nako matabang ang buto-buto sa kundugan. Nigawas na ato si mama sa balay pod og nagtanaw sa mua. Gibalhin-balhin na ni mama ang tinanawan sa mong duha ni Charlie. Mong nagpasalipod ko kay Charlie kay di makaya ang powers ni mother. Hingon si Charlie, nga mayong hapon ante. Gusto lang unta akong makigistorya sa inyong duha karon ante ba? Kung dili ko makadisturbo sa inyo ha. Tubag pod ako mama. Oh, wa may problema. Dali, lingkod dere. Nidool lagi na si Charlie sa balkon og nilingkod. Nilingkod na po na si mama. Bali nag-atubang na silang tulo. Ako kay niadtupod ko sa kilid og nagtindog nga nagsandig sa may poste. Wa gyud nahimoyo ako ang kalag. Nangutana na si Papa kung unsay toyo ni Charlie. Nitubag pod siya nga sa tinod lang yun gol. Dugay ra yun unta akong manhid dere og mga tubang sa inyo. Pero di man masugot gud si Shera na manhi ko. Nanlingi na silang tanan sa kuha o gipalingkod ko ni mama. Tuwa na yun. Murag mo gawas na akong heart sa kakulba. Nilingkod po kong tapad sa kay papa. Lain na kay tinanawan si mama kay napansin niyang nakulbahan ko. Ingon ako mama, nga diretso ha pa mi Shara. Unsa man eh, buntis ka. Nisigag yung maayo na ako ang mata. Apil po si Charlie og si papa. Nitubag ko nga, dili oy, mabuntis di ay nga wa man ganita ni labdan. Tubag kong mama, aw, pagtarong lang jud. Ingon po si papa, nga sobra rapod ka po. Mura man kagwa na sweeto si mong anak. Ningon po si Charlie nga, dili ante oy, wala pa mi anak. Ipahibalo lang unta na kung naami relasyon ni Shara pa. Pero sukad naging kami, wa may nahitabo sa mua bisan ka isa. Isa rin akong pasalig sa inyo hakolog ante. Taas kog respeto sa inyong anak. Ingon man sa inyo hapon. Wala pa may gabuhat anang mga butanga. Ingon si mama, hanga maayo, mabalaka po ninyo. Abi ko man og nga unsa na mo. Itubag si Charlie nga, wala mo'y dapat ikabalaka ante.
Di lagi mi magbuhat ni Shera og butang na ikasakit sa inyong buhok. Naingon ako, mama, maayo. Nga naman pud ka Shera, nga di man nimo paatubangon si Charlie daw diri. Unsa ray gusto nimo diay? Kanang magtago-tago? Naghilom ra jud ko ato, pero nayud sa kong utok nga itubag ang mahapakan pa lang ko nimo binugha ikaduhang ate. Pero pugong lang yun ko kay basin mahapakan na yun noon ko sa way oras. Ngun si Papa pod nga, dili lang gud mo mahadlok basta tinarong inyohan tuyo. Kasabot nan mi kay niagi man pod mi sa inyohang idara. Danitubag si Charlie nga, salamat Paul. Ingon pa jud akong papa, nga ako Charlie, nalipay ko nga niatubang kadari sa mga karon. Bisan kinsa man sigurong ginikanan nga gusto kay tarungon pagdalangan na. Pinangga po namo na si Shera, basta magtarong lang mo permi og magnarespetuanay. Moro man ay pinaka-importanteng sangkap sa relasyon, aron magpabilin nga ligon. Tabag si Charlie nga, lagi Kol, salamat kay sa pagdawat. Abi yun ako og kasaba among madawat ni Shera ba. Tabag si Papa nga, di po may mga saba. Kamayo naman lang nga miatubang kadre. Kaysa mag-abot-abot lang mo sa daplin. Hindi po na maayo. Lag lang ko dari og na si Shera. Wala na'y problema sa mua. Nagiltigid ko gamay sa abot-aboton lang sa daplin. Nalinya sa kong papa. Kay hagbay rabi agud ming gaabot-abot sa daplin ni Charlie. Daghan pa silag na istoryahan dito nga naminaw ra ko sa ilaha kay halos si Papa ug Charlie lang ang nagistorya og naminaw raming mama. Wala pa pud may panihapon maong gipasabay na lang si Charlie namo. Usa pa lang mi nangaon kay gitunulan ko ni mama og kwarta ug gisugo kog papaliton og soft drinks. Pero si Charlie kay nag-volunteer nga siya mopalit. Pero gipakuyog na lang kong mama. Didto mi namalit sa tindahan nilang Alpha. Layo pa lang nga nakitaan mi ni Alpha kay dako na kayo siya ngise. Nangutana pa siya, kanusa ang pamalaya. Saba kayo ming tulo dito. Dili pa gani unta pabayaran ni Alpha kay tampo daw to niya. Perte yun namong pangatawa. Pero si Charlie yun ang nag-insist na bayaran niya kay naabiyay kapitan. Di pwede nga ipanghatag lang. Wala ra po mi nagdugay sa tindahan kinagpaabot ang pagkaon sa balay. Sa moto nga samtang nangaon mi, istorya na ni Charlie iyang umaabot nga training. Nag-joke pa na siya nga pabantayan daw ko nga di daw magpabisita og lain samtang wala siya. Para naa pa daw siya ibalikon inigawas niya. Nagkasinabot ra pod silang papa pod samtang si mama kay naniid lang og ismail ginagmay. Pagkahuman na mo og pangaon kay nitabang na si Charlie og panghipos nako. Bisan gistoryahan na siyang mama na pasagda na lang lagi daw ko didto. Nagtuman jud og tabang. Didto nami sa gawas ng hugas kay naaraman tapad sa balon among hugasan og plato. Siya na hinuon akong tigtimba. Unya pagbanlaw na kay ihapong ginadawat o gina-arrange sa tray para i-drain. Bisan kasigi may og istorya didto og bisan unsa na lang. Di yun ako malikayan nga kiligon. Mura namang good og damgo nako to dati nga sa crush pa lang nako si Charlie. Kay dati bisan gahugas ko og plato, maghuna-huna ko siya. Magnisigid ko ana. Pero ato na time, naa na yun noon siya sa kuwang tapat. Human didto kay nanlingkod na mi og balik sa balkon. Og didto ga istorya. Mga alas 8:30 nanangit si Charlie sa kong ginikanan ug sa asa ko nga mauli. Pag Lunes buntag ana kay gihatod ko niya sa eskwelahan. Padayon raming ga text. Mga pila ka adlaw lang nako sa eskwelahan ana ug mao gyud toy pagkahuman sa kong klase. Nanaog na ko sa building ug mga pila lang gyud ko katikang kay naay kalit nga nanabon sa akong mata. Si kinsa pabadiay ang moing ato sa kuway. Bisan ganig pila ka metro matimahuan naman gani nako iyang body spray. Motong niingon ko niya nga patabon-tabon pa yun oy. Ilhan na taka. Nagkatawa na siya nga gitanggal ihang kamot o giatubang nako siya. Ingon si Charlie nga naa daw siya dito kay para laagon ko samtang naa pa siya sa dool.
Kay og mulakaw na siya, malutas yun ming duha. Naguol jud ko gamay. Una-hunaon pa lang na magkalagyo na mihapit. Mura man og sakit kaayo sa dugan. Ingon si Charlie nga, ay nagkaguol dara. Dali ra ng panahon. Nitubag ko nga, ay gani ko sanaya nga naa ka pirmi. Magpangita na unya ko iniglakaw nimo. Tubag siya nga, ay susay, mubalik raman gihapon ko. Sagdi nagod kung anihoon ta ka pirmi dere. Daghan pa ming naistoryahanan samtang paadto na may sa gawasagay. Nanlargo mi sa fishbulan og didto na ngaon. Ato na time kay wanay kahadlok kung naay makita sa mua. Kay kabalo naman ako ang ginikanan sa mong relasyon. Wapag yun mi nagtagbaw didto kay gabit-bit pa man ko og crackers ana. Nga nanulod mi sa park og didto ng lingkod og nagistorya. Hingon si Charlie nga, mga tuta sa balay karong Domingo ha. Nag-abot dyan na akong kilay ako siyang gingnan. Nga di ko magunsam ako didto. Tubag si Charlie, palaagon daw ka ingon ni Papa. Didto daw ta manihapon. Tubag ko nga, niyabag na. Di ko Ningon si Charlie, way dili-dili. Kuhaon lang takas niyong balay, mga alas 6. Nisamot og kunot akong agtang. Hilig yun kay ni siya nga magtuman. Ako siyang giingnan, perti gini siya kabalong maulaw ta. Tubag si Charlie nga, ulaw-ulaw pa gini siya. Ay nagod, imo haraman gihapon silang mahimo nga future na pamilya. Dani katawa siya. Huwag ako siyang giingnan, nga wow, sure na kay kana no? Tubag si Charlie, nga sure na gisaara na gani ta ka si mong mama o papa. Tubag pod ko, nga basta dili ko. Yung si Charlie, ay naligig balibad, sundoon ta ka, magkuyog tang mangadtog balay. Ayaw na sigig langas kay hapit na biya ko mulakaw. May nang maatubang ni mo sila daan sa naap ako dere. Nitubag ko niya, nga pala desisyon yun ka no. Tubag si Charlie, nga sige na yan, pagbigye na good ko. Proud lang ko na ikaw akong uyapa. Dayon gigunitan na niya akong kamot. Ako siyang giingnan, nga wag yun kay angay nga magpa-sweet-sweet ba. Ingon si Charlie, atik-atik pa yun na siya pero gikilig ni yun kayo na ba. Nitubag ko nga, wala ko gikilig. Ana si Charlie, nga patanado sa nawong sa wala gikilig be. Giseryoso yun na ako na akong nawong nga niatubang siya. Pero grabe na jud na akong kiliga. Hingon si Charlie, your eyes will never lie. Nanggigil na siya galit o gipislit akong ilong og niingon siya. Nga ka-cute yun anang ilong ay. Niingon po ko, aha ka, kasakit. Grabe na niyang katawa o gikalit ko ana og ako. Ingon siya, nga I love you yam. Nitubag pod ko, nga I love you too ya. Sumoto nga nausad maday akong schedule kay Sabado na ko sa hapon golian. Gisundo na pod ko ana niya og dungan ming nanguli. Dinot man gyud di ay ang relasyon nga lantaran. Wa kay kabalaka o gawaston ramong maglihok-lihok do. Sumoto nga pagka-Domingo yun sa hapon kay niadto na siya og balay og nananghid sa kong ginikanan. Nga dalhon ko niya sila ha og didto nako manihapon. Wa raman pod ni dili akong mama ug papa. Basta ipahatod lang daw ko usa mag alas 9. Sa dalan pa lang murag kaulion ako og balik sa balay. Pero gigunitan ra gyud na niya ako ang kamot. Nangatahuran ra ko siyang mama ug papa ug iyahang mga isuon. Wa raman pod nila gipa-feel na lahi ko. Welcome maryod kay kong kauban silang nanihapon. Pag humanagkaon, kiwa ko nila patabanga sa lamesa. Dito rami ni Charlie sa sala og nag-babysit na lang pod sa iyahang mga pag-umangkon nga nananaw og cartoons. Sungugan kay na si Charlie sa iyang pag-umangkon kay sige ra niyag pahilakon mong sakua mosumbong ang mata. Na-enjoy ra gyud na akong gabi una og gihatod pud ko ana niya pauli usa pa man nag alas 9. Hangtod ni abot ang time nga kinahanglan na ni Charlie nga molakaw padtog Luzon.
Sakit yun kaayo hunahuna-on nga mapalayo sa imuhang hinigugma. Kanang kauban mo pero mga pila na lang ka oras ang bilin kay mawala na siya sa imong tapat. Ug magpaabot kag sobra tuig usa nimo makitag usa. Bisan unsa pa na akong pugong pero nagtulo gyud akong luha nga nagtapad mi didto sulod sa sakyanan. Wala gyud niya na buhii ako ang kamo. Sige ra siyag ingon nga di lagi daw ko mohilak kay lain kaayo pero wa gyud nahimong way matulong luha. Ginakisan ko niya sa ulo ug kapila gyud niya giingon ang words nga I love you. Hangtod naabot na gyud mi sa airport. Langi na kay ko nga sige ra ko gakos niya. Si ate pod kay napila pod og hilak. Wala din hatod sa airport ang mama og papa ni Charlie kay di sila gusto makit-an nga molakaw si Charlie. Mong kami lang ni ate og ihang bana ang nanghatod siya. Niabot na yun ang time na kinahanglan na ni Charlie nga mosulod. Gigakos na ko siya taman samtang perte na akong hilak. Niyon si Charlie, nga tama na yan. Mobalik ko, balikan ta ka. Pabota ko ha. Nitando ra ko kay wa na may words nga mugawas sa akong baba. Niyon si Charlie, nga mag-amping ka permi. Ayaw kalimting nga love kayo tika. Gigunita na niya akong kamot o gibutang sa iyahang dughan dapit sa heart o ihapong gipatong iyahang kamot sa akong heart. Ingon si Charlie, nga permi na tong kauban ng usag-usa. Bisan maglagyo ta, permi ka sa akong heart. Ibutang pod ko permi si mong heart. I love you, Yam. Tubag ko nga, I love you to Yam. Pabuton ta ka. Maghulat ko sa imuhang pagbalik. Hingon si Charlie, nga oo Yam. Hulat ako. Antos lang ta. Gamay raligin ang tuig. Daghan pa mig mga istorya og pasalig ni Charlie sa usag-usa. Ayha siya nilakaw pasulod. Patalikod pa lang niya, mura yun og gikumot na ako ang dughan. Wala na siya nilingi pero naghilakbod siya samtang naglakaw palayo. Nikontak na siya pag-abot niya didto og sigig inform sa kuha sa katikaran niya sa Luzon. Hangtod sa time na gyud na mawad-an na sila katungod nga mogunit og cellphone. Bisan unsaon pa nako og think positive, nagiadlaw na mingawon ko pag-ayo niya. Og maghila ko sa kong higdaanan usa matulog. Nasabutan day namo to ni Charlie na ipadayon among ihap sa tuig sa mong relasyon kung kanus-an nako siya unang gisugot. Ug hangtod niabot na yod ang ikaduhang tuig sa parehong petsa sa pagsugot nako kay Charlie. Gihulatan yun nako na nga mag-alas 12. Gahuna-huna pa ko kung natiman-an baka niya tong adlaw samtang naa siya sa training camp. Araw po dito sa mong barangay pod pero wako'y planong muuli kay na ako'y klase inig adlaw. Ikaduhang anniversary na dili gihapon nako siya kauban. Gool pero mao naman yun. Natulog yun ko ato nga naghila. Pagkaugmaan na kay nakamata ko kay naay nanuktok sa pultahan. Buntag uto sayo ug ang panuktok yun ang nagpukaw sa kuha. Nagdali na lang kuan og hilamos ug pangmugmog ug nangabre sa pultahan. Ang ate ug kuya ni Charlie D.I. ang naa. Naidala nga bulak ug teddy bear nga dako ihang ate. Ug napoy dala nga box sa cake ug paper bag ihang kuya. Ingon ihang ate nga happy 2nd anniversary sa inyo ni Charlie Shara. Nasyak yun ko nga wa katuo sa nitabo. Kanang akong pulso akong gitabon sa akong baba. Dali ra kaayong nakagakos ana kay ate. Bisan unsaon yun akong pugong kay nitulo yun akong luha. Ug nagpasalamat ko nila. Nihilak po na si ate, pero nagkatawa po na siya nga naghilak. Samtang ako, padayon ra gyud kong hinihilak nga nagakos siya. Ingon si ate nga si Charlie ang nagplano sa tanan. Gipili na niya daan ang teddy bear ug bag. Ug siya po'y nag-ingon kung dapit nga bake shop magkuha og cake ug unsa nga flavor.
Siya po'y nag-ingon og asa dapit mo palit og bulak og unsang klaseng bulaka ang ako ang gusto. Grabe yun nga panigurado nila nga nag-set sila alarm ani nga adlaw para mahatod daw sa kuha. Gapasalamat yun kog taman nilang ate, usa sila nanlakaw ko ulit. Nalipay ko nga nag-uol. Grabe yun ang effort. Yabrihan nako ang paper bag ug naday sulod nga music box na naay babae ug lalaki. Naay body spray na katong ginagamit niya nga spray. Ug naay card nga gipasalip-itan og letter. Gituyok na ko na ang kilid sa music box ug ni-play ang murag sa kalimba na sound ug nagtuyok-tuyok pod ang babae ug lalaki sa tunga na murag nagsayaw. Naghinuktok ra ko nga naminaw sa music ug nagtanaw sa babae ug lalaki. Kapila pa na ako balik-balik og tuyok ang switch para magbalik-balik pod ang music. Wa gyud ko kapugong sa pagtulog usab sa akong luha. Nganong ato man ka sweet si Charlie. Mas gimingaw na hinuon kog samot siya. Gi-spray pod nako ang perfume sa kong pulso ug mao gyud ang kahumot ni Charlie. Pila pod ko ka bulan nga wala nakatimaho ato nga perfume. Yabrihan ako ang card ug nakasulat lang kay You are mine. Then ako ngalan. Happy 2nd anniversary. I love you. Pag-abri po na ako sa sulat, didto na di ay nakasulat ihang message. Hingon siya. Ng happy 2nd anniversary, my general. If you are reading this now, I'm sure all my presents reached to your door this morning. I hope you love every piece of it. I'm sorry if I'm not around to celebrate our 2nd anniversary together. But I promise to cherish every single day that I could spend with you after my training. I really wanted to make this day special for you, for us. Even if I am sure na nasa training camp na ko aning adlaw. Halagyo man ta, always ka sa kong dughan niya. Don't worry, it won't take so long. Soon enough, I'll be right next to you, yeah. This kind of surprise, dapat sa niaging tuig pa ni. Pero nito karamantang duha. Sa mo nang karon na lang. Gituyo na ko og andam ning teddy bear before pa man ko nilakaw. Para na kay Jackson always, o kung mingawon ka sa kuha. I-spray lang niya ako ang pahumot para mura na pudog ako. Huwag ka ng music box. I'm not sure if you will like it. It was really hard to look for a beautiful gift for a beautiful girl like you, my general. It took me hours of searching inside the store and found this cute music box. Please like it na lang. Nag-effort biya ko ani. Og dili yun mo type, iuli na lang sa ko. Bitaw. I really don't know what else to write. Padulaan na lang sa ako og basketball. Basta always remember that I love you. And I'm doing all of these sacrifices for a brighter future with you. Di magoldra ha. Di pod magkia. Ako ara ka. I love you. I love you. I love you and 1,000 more. P.S. Do your best sa imong studies. I promise to be there sa imong graduation. Gigakos na lang yun na ako iyang sulat samtang way hunong ang tulo sa kong luha. Dinagudunta ko ganahan mautog eskwelahan atong adlaw. Pero kaingon man siya na magtarong ko sa kong pag-eskwela. Eskwela na lang pud ko. Gi-arrange pa na ako na sa vase sa mga bulak para dili-dali malaran. Natagbaw po kaon sa cake na iyang gihatag sa kuha. Kapila pa na ako balik-balika og basa iyang sulat. O iyang perfume, maura ang kahumot sa kong tibuok kwarto. Tapad na pod na ako matulog ang teddy bear na gihatag niya, ang kiganlan na ako, general. Akong tibok pagkatao murag nagtuyo kay Charlie.
Kauban siya perme sa kong prayers. Naunta, safety siya sa iyahang training. Nagpaabot ra yun ko sa iyahang pagbalik.